Ang pagbasa sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Marcos. Dihay pipila ka mga magtutulo sa balaod nga nagabot gikan sa Jerusalem og sila miingon, anaa kaniya si Beelzebul. Ang uban miingon ang pangulo sa mga yawa mo ay naghatag kaniya sa gahom paghingilin sa mga yawa. Tungod niini gipaduol ni Hesus ang mga tao og gisuginlan niya silag mga sambingay. Unsaon man ni Satanas paghingilin kang Satanas. Kung ang mga tao sa usa ka nasod mag-unay pag-away mapukan kanang nasura. Kung ang mga sakop sa usa ka panimalay mabahin o mag-unay pag-away, mabungka gayud ka ng panimalaya. Busa kung ang gingharian ni Satanas magkabahin-bahin, dili kinimulungtad, kung dili mapukan o matapos sinuon. Walay makasulod sa balay sa usa ka tawo nga kusgan o makakawat sa iya mga kabtangan, gawas kung iya unang gapuson ang tawo nga kusgan. Unya makahimo na siya pagkawat sa mga butang sa maong tawo. Timan ininyo kini, mapasaylo ang mga tao sa tanan nilang mga sala o sa tanang dautan nilang sulti. Apan ang tao nga nagsultig dautan batok sa Espiritu Santo, dili gayud mapasaylo. Kay nakabuhat man siya sala nga dili gayud mapapas. Gisulti kini ni Jesus kay may pipilaman God ka mga tao nga miingon nga siya giyawaan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mga igsoon, nindot kayong pamalandungan ni mong adlaw, Enero 27, 2025, kini mga pulong ni Jesus sa Ebanghelyo karon. Kung ang mga tao sa usa ka nasod mag-unay pag-away mapukan kanang nasura, o kung ang mga sakop sa usa ka panimalay mabahin og mag-unay pag-away, mabungka gayod kanang maong panimalay. Piskay kining pamalandungan nga naman, tungod kay sa makadaghang higayon o sa managlahi nga paagi, makasinati kita ni ining gitawag og pagkabahin-bahin. Division. Division in the church, division among family members, division among politicians, division among the different sectors of the community. Sukad sa kaniyang panahon, naa ang pagkabahin-bahin. Una ingon ang Ginoong Hesukristo, ang nasod ganiyang magkabahin-bahin ang mga tao mabungkag. Ug ang pamilya nga din magkabahin-bahin, ang mga miyembro maungkag usaw. Unsa pa gyud ning gitawag og pagkabahin-bahin? Unsa man ni nato pagsabot diha sa tong kinabuhi kay di ba na may moingon nga lain makog tinhuan, ang uban po miyag lain makog political party. Ang uban moingon nga lain man ko og prinsipyo. Di ba de malikayan na pagkabahin-bahin padre? Unsa bang matanga ang pagkabahin-bahin nga gipasabot sa tong Ginoong Hesukristo karon, ug unsa man ang diwa or unsa man ang timailhan sa tinuod nga pagkabahin-bahin. Tarungon nato ning sabot mga igsuon kay ug di nato nagtarungog sabot, malain ang atong hunahuna kabahin sa mga tawo nga di ikasibo nato og prinsipyo og baruganan. Number 1. Ang pagkabahin-bahin nga giingon sa Ginoong Hesukristo, kana bang ang mga sakop sa usa ka pamilya, ang mga sakop sa usa ka institusyon, ang mga sakop sa usa ka komunidad, wa na magtinguha nga maangkon nila ang ilahang susamang tumong ug tuyo. Mao nay pagkabahin-bahin nga gipasabot. Dili question nga ang pananglitan diha sa komunidad, dili question nga naay laig partido. Why question na kay demokrasya man ta? Dili question nga naay laig relihiyon sa atong community. Kay we have the freedom of religion man. Pero ang pagkabahin-bahin mahitabo kung ang atong mga tumong og tinguha di na sigo o di na sibo sa unsay makaayo sa kadaghanan. Kanang gitawag og common good. Example sa pamilya. Pananglitan sa pamilya og lahi o prinsipyo imong bana, lahi ang prinsipyo ang asawa, ang bana dili ganahan og maghikay og naay mga importanteng celebrations kay kaas og kwarta, pero ang asawa ganahan po nga maghikay, magpista kay aron ma-highlight ang celebration, di man apariha. Karon magkabahin-bahin ta kung ang atong prinsipyo ipatigbabaw unya mawaha ang kaayuhan sa kadaghanan. Pananglitan og ang usa ka magtiayon, usa ka banag asawa, mga anak hunahuna sila nga maayo pay magiyahay ta kinabuhi. Iyahay ta wa na tay pahibaw-an asa ta mulakaw, wa na tay di na ta mag-inambitay sa atong mga kinitaan. Ang mabungkag jud ang pamilya. Ingana po sa atong kinabuhi sa pagtuo mga igsoon. Ang division of faith
mahitabo kon ang ubang mga tao ilang ipatigbabaw ang ilang panghunahuna nga way Ginoo. Ilang ipatigbabaw ang ilang panghunahuna nga wa nay Dios atong kinabuhi. Una ilang babagan ang pag-exercise sa mga tao nga hintuo Ginoo og hingbalyo sa mga sakramento. Kung pugngan gani nato ang simbahan nga maka-exercise sa iyang preaching o sa iyang sanctifying or the kingly, priestly, and prophetic mission of the church ato ng babagan, so magkabahin-bahin gyud ta. Kay sa laktod nga pagasulti, ang tinuod nga pagkabahin-bahin, kanang di na ka magtinguha sa kahiusahan. Ha? So bahalag dita parehas og pagkaon, bahalag dita parehas og gana unsay atong sinina. But kitang tanan maninguha gyud sa kaayuhan sa tanan. Igsuon, naningkamot ba ka alang sa kaayuhan sa tanan o kabulahanan sa tanan o kabulahanan sa kadaghanan? Mo na gitawag og common good. Hinaot niya magkapamalandong kita sa ebanghelyo karon.